Ayan. Kanina pa yan na ilaw. Oops. Hindi naman siya airplane yata. Star ba yan? Eh, umaalis dun. Kanina pa yan dyan. 10 minutes na kaya ito. Oh, hindi naman siya umaalis. Oh. Pabalik-balik. Ayan. Kanina pa. Ang mga star. Ha? Ang mga star. Oh. Ano yung star? Yeah. Ag-alis tapos agkoni. Oh. Ag stop. Ag-alis pero umaalis na. Pero di ada di baba nga star naka-steady lang. Siya pa. Ni pa balik-balik lang. Oh. Igsablima nun. Oh. Niya ta di eh. Alam mga airplane data niya data agpasunod pa atras. Ag-atras abanti na ano. Ayun oh. Ayan siya. Ag-forward tapos ag-atras. So, word niya ta di eh. Ni ag sublima nun oh. Thank you.